Gipakusgan sa mga otoridad ang kampanya kontra illegal nga droga ug pagprotekta sa mga kabataan batok krimen online. Sa interview sa Arman Davao kang DCPO WCPD Head Police Major Maria Teresita Gaspan, aduna na sila mga interventions nga gilusad aron mas mapahugtan pa ang seguridad ug mapakgang gilayon ang mga krimen nga ang mga bata ang target. The WCPD also has designed activities for that in the coming days also. Tungod lagi sa na ay mga isyu sa online sexual abuse and exploitation. Apil na nato nga tanawon og ato in-monitor ang kanang selling sa online allegedly sa drugs ng mga minor de edad. Gikanayon ni Gaspan, aduna sila koordinasyon sa Regional Anti-Cybercrime Unit diha sa pagmonitor sa pagpamaligyag droga online. Subay niini nagpadayon sa pag-inspeksyon ang kapulisan sa pagpanguna sa WCPD ilawom sa programang Sagup Kabataan sa mga internet cafes. Samtang nihatag og assistance ang WCPD sa Kian Gabriel Hotline sa matag tawag may kalabutan sa pagpangabuso aron daling marespondihan ug ma-rescue ang mga kabataan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak, RMN.